Buenos dias mga bay. Welcome sa atong YouTube channel. Obserbarin ninyo. Dunay gingon mga bay sa kinaadman amatod pa. Obinon is Cooperator Populos ka Cormit Salos Awotim o Bimulta Consilia. Nga matod ba, for lack of guidance, a community falls. But victory is won through many advisors. Nato tanaw no gasa ang kuan na. Sa Binisaya pa. Ato tanawon kung naaba sa Naas Panultihon kapitulo 11 bersikulo 14. Kung tanawon ni diri mga bay kung mabasa ba ginato diri no. Panultihon kapitulo 11 bersikulo 14 nga matud pa. Mahugno ang usa ka komunidad kung walay maggiya ani ug makaayo sad sa syudad ang daghan nga magtatambag ani. So pasabot kanang mga councilors no, mga konsihal. So nagkinahanglan gyud nga ang usa ka leader nga matud pa nining maong bersikulo nga mahugno ang usa ka komunidad kung walay leader nga makamao nga mugiya ani. Kunya dili po na magsilbi ang leader kung walay mga konsihal nga makamao nga makaabag niya. Karon hapit naman gid ang barangay election, pila na lang kaadlaw. Akong hangyo no sa taga barangay Kahil nga pilian lang gid ninyo ang ang angayan nga makaabag sa atong kapitan ug sayo naman gid mo nga naami sa Team Solis. Nya sa dugay na mo nga pipila ka adlaw na mo nga pangampanya sa among pagsuroy sa mga sityo sa mga kasityoan, sa among pagsuroy sa sityo Kanangkaan, sa Banyo, Nino, sa Bugo, Akasya, sa Dapdap, ug uban pa nga among nasuroy ubang mga sityo. So among hangyo na lang magkayusa tang tanan ug katong tanan namong gihisgutan kato tinud-an na ito mga bay. Ug gani diha gid mismo no sa sentro sa Kahil sila si Jopretz Arong, si Leslie Iscasinas ug si Junior Arong, silang tulo no na mahayag naman yun nga vote straight lang no nga dili man gyud ta makapugong gid ninyo kay naay pilian lang gid ninyo og tarong ang makatabang sa atong kapitan, kay dili na magsilbi kung ang atong kapitan sa gulan na to og laing konsihal nga managlahi ang ilang paglantaw. So ang atong kapitan nag-ung-ung na ni karon ang kalambuan sa Kahil. Unya ang kuwang na lang gid ani mao ang hiniusang puwersa depende sa mga tao kung kinsay ilang pilion karong umaabot. Basta kay sa ako lang mapildi umudaog da kita mo suporta lang gyapon ta. Ayo lang po ninyong kalimti no sila si Ate Jinky Condesa, nya si Konsehal Gili, si Chito Bicaldo o si Nulfo Longgakit. Imagine lang na no nga si Nulfo Longgakit ni Adelino nga ni Kuyog sa Amua. So wala magpasabot mga taga Kahil nga kung iduso man gani ninyo dili na magsilbi og kamera. So gikinahanglan mo na mo bisan tuod nga mulusot man media og dili kitang tanan magtinabangay ta. Unya sa uban pud nga iniguman sa eleksyon mapildi umudaog ta, maghangbanay lang gyapon ta. Unya mag-usa gyapon ta, magtinabangay tang tanan. Kay kitang tanan nagpapili man ta. Atong ipakita ang atong sportsmanship, unya atong unity ug unsay atong mission ug vision. Atong uban ang atong kapitan kay sa makadaghan na ako na nang gisubli no pagsulti. So
Mo niya slogan sa atong kapitan, to see is the result. Atong ipadayon ang kausaban nga nasugdan na sa atong kapitan Dennis Solis para sa kalambuan. Daghang salamat ug maayong adlaw natong tanan, rock and roll natong tanan, mga bay. Ako mismo, ikaw pa sa ako ang motto, to see is the result. Gisugal ako ang posisyon. Maybe ganun nabuhat ako ganun nabutan. Una sa tanan, ako na kong garbo sa among grupo Team Solis. Ato, pandim niya. Dili lang ang gibuhat nato sa mga frontliners, nato ang mga tanods, HW. Most especially ni ato bang ni ato mga panahon na